ang Kalipay o ang Kalinaw dili mapalit og sapi. Dili pod mabayluan o unsamang mga material nga butang niining kalibutana. Bisan pa kunsa ka pa ka adunahan, kunsa ka pa kailado, dili ka na garantiya nga maangko nimo ang Kalinaw o ang Kalipay nga gitinguha sa tanang mga tao. Ang Kalinaw o ang Kalipay anaa sa pagkakontento sa mga butang na anaa kanimo. Ang Kalipay o ang Kalinaw kabalo ka makontento sa mga butang na gihatag kanimo sa Ginoo. Dili ka maibog, dili ka masuya kung unsay naa sa uban. Ug labaw sa matanan, dili ka mangdaod ug dili ka magtumo-tumo para sa ikadaot sa imong isig katawo. Ang Kalinaw ug ang Kalipay anaa usab sa relasyon sa imong isig katawo. Ug labaw sa matanan, ang Kalinaw ug Kalipay anaa sa unsa ang matang sa imong relasyon ngadto sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong Amahang Dios.